Kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan sa bang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasan kami sa kalayo sa impyerno, dadaan ka ng kalag sa purgatorio nga to sa langit, ilabi na katunag kinanglan, kung kaluyog panabang. Maghimaya ka. Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis. Ikaw ang ilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo, may hiningilan anak Eva. Nagapanghubaw kami, nagagulo, nagapanghila kami ng kalibutan nga luhaan. Nanawa maglalampo, ilingin mo kanamo kanimong matang maluluyon, o kuno po sa kining paghihilin, ipakita ko kanamo kanimong anak nga Jesus. Ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagop, ay maluluyon, ang matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami, santos ngayon sa Diyos. Magampo kita, O Diyos, kansang bugtog anak, pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon og pagkabanhaw, nang kunamo ang kaluwasan, itugot, nangamuyo kami, nga sa pagpamalandong sa mga misteryo, sa Santos nga Rosaryo, sa ulay nga Birhen Maria, kapuy-an namo kaangkon ang maong gisaad, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Diyos nung panabang magpabilin unta kanato. Amen. Ang makalag sa mga matinuohon nga mitalikod na tungod sa kaluoy sa Dios magpaulin sa kalinaw. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kay tungod sa imong balaan nga krus, imong gitubos ang kalibutan. Himayaon ikaw, O Ginoo,